Ba't kayo wala mata to? Tiyan ba? Tiyan. Dabis ng tiyan. Matats! Good morning, good afternoon, good evening. What did you receive my video? Magsabaw tag isda sa bato. O, tanawa Matats. Muna gihatag sa tong amigo kagahapon. Ha? Wala na to nagipalit Matats ha. Hinatag ni isda sa bato ni. Atong sabawon Matats. Ang ato'y subak. Kamunggay sa loyot. Kaya nga naman, dagang ko kamunggay sa palibot Matats. O. Oy! Bukal na Matats oh. Ako na igulat. Matats, ato na ilunod. Kamatis sa sibes dahon Matats. Tag-isa rin hiwa para tagbo ba. Matik na Matats, asin. Bitsin. Lunod sa ito sibes dahon Matats. Para ma-absorb jud ba. Lunod na Matats kay tumgots na. May pinakatabis Matats oh, sa loyot. Daghan sa akong palibot Matats. Muna, nakasib jud ano, nakasib pa ta sa isda, nakasib pa ta sa gulay. Basta magkugi lang ka, automatic. Ato na po takloban. Tanawa Matats, nagbukal-bukal na. Oh. Ang sabaw na ko, nagilo-ilo. Nga ni isda sa bato, mag-star-star. Wow. Pinakadabis na Matats sa tong ano, sa tong ulo. Tara. Matats, habab na. Luto na tong sinabaw Matats, pagkadabis ani. Ano Matats oh. Basta mahabo na akong amigo Matats, ako po sa pangatagan ng isda. Muna magpuli-puli rami. Lami ay. Kalamang sa kuha, kadangang kong mga dahon-dahon sa palibot, dagang kamunggay, tinangkong, saluyot, kamatis na nagsibos dahon paliton. Kung unod mo to? Tip ko tatang buka Matats. Na. Lamig ka naman tayo. Buk. Muna ka nakalamang din sa mga Matats, basta libol ka sa Peaceport no. Matagba juga mga ingan yung isda. Unay manggod. Sa uban Matats, paliton ni pitirabang mahalan eh. Sa diri sa mo paliton ni mo ni mahal ni. Pagkadabis. Yung ganahan dyan ako Matats. Law uy. Ba't kayo wala mata to? Tiyan ba? Tiyan. Dabis ng tiyan. Tirada dia. Uy.